What's up, super fam, super migo ba here ang kuya Zipper nga walay lablab ug balis ka kuya kay Ria mong giagian. Ug ang akong mga kauban maune oh. Yo, stoy, shout out to my camera. Didma. So napoy sa ato ang ihang kuan, ang ihang purpose manguha ko na siya mangga man kuyog siya. Jake. Hi guys. Pauli na me, super fam gikan sa amo ang gideliveran anya ang person nga yoyo oh. Ay! Ang bayot nga yoyo, suyo. So mura na siya super fam no kay mura gipang kapoy na gibe. Ya ang naong sa akong yoyo di na ma-drawing oh tanap gra oh. Oh, wala na sa yoyo oh. Di na siya ma-joke. So mura na siya super fam mo, mala mong karga. So gikan na may dumanggeti, Badlong na may manhoyod and have a good day, God bless and amping talang takanonay. I love you all super fam. Wah!